Sa atong Operasyon Tabang naghimo sa mga probinsya na naapektuhan sa Bagyong Odette, kita nakipag-alayon sa Philippine Air Force aron mapaspasan ang paghatod sa atong tabang ngadto sa atong mga kababayan. Kauban ng mga staff ni Board Member Edgar Andanar, ang Bisayag Youth BG Party List 108 nag-distribute og relief goods sa mga barangay sa Surigao City, partikular ang Barangay Luna, Barangay San Juan, Barangay Taft, Barangay Rizal, Barangay Mabua ug Barangay Washington. Nagmapasalamaton ang mga residente sa ilang nadawat na relief goods. Salamat kanadag Bisayag Youth BG Party List. Hello, ako si Arjan Marcanoy ng Barangay Washington. Isip member ng Bisayag Youth. Salamat sa ihatag ninyo na ayuda o arang diri na damit sa among balay. So hopefully makaregabe na kami as soon as possible. Thank you so much, Bisayag Youth. Ang Bisayag Youth BG Party List 108 magapadayon sa pagkatulog tabang sa atong mga kababayang Bisayag Youth. Tungod kay kinsa pa ba'y magtinabangay, kung dili kita-kitag yun, mga Bisayag Youth. Bisayag Youth! Bisayag Youth! Bisayag Youth!